Isip ang tao na kumpleto sa edukasyon, kundi lipas kayo'y pagayon, di hasta sulatan. Mo'y labing maayong bilihon, mga buhat pag-alagang nga makadalas mga igsoon, pagbasas Biblia. Dili mamaisip matakot, pag-alagat Kristong Iglesia. O dili masino sihon Diyos, diyas kasulatan. Mo'y labing maayong bilihon, mga buhat o pag-alagan, nga makadalas mga igsoon, pagbasas Biblia. Dili mapigil o namatong, mga buhat o pag-alagan, kung walay Diyos ganong desisyon, pagsabos Biblia. mo'y labing maayong bilihon, mga buhat o Pag-alagan, nga makadalas mga igsoon, pagbasas Biblia. dili mamalingkit ang atong Kristohanon na kinabuhi, kundi lisangkap sa kahibalo, sa kamatuoran. Mo'y labing maayong bilihon, mga buhat o Pag-alagan nga makadalas makadalas mga igsoon,